Depende sa imong bracket. Maabot og 70 dagdag imong hug. Katong kinatasan nga hug, mao to imong makakuha og 70. Wa pa man ko pakasli. Hindi mga anak day ko. Na, pakaslan sa ako na dyan una. Hi everyone, majang udto ninyong tanan. Story time sa lamanta karon. Kay di pa ko dugay na uli gikan sa pagsimba nya. Mapuyang nahinagbuan nga si mananghilin ni jang pamilya. Ngaligo sila dagat. Nya. Naikag ko. Kay gidamag ko nila, mao di pagabot na ni nga ubanta kay mangaligo ko sa dagat nya. Sinanay daypod mulakaway, igor agad ko gihuwat. Kay, karon di pangadlaw schedule sa meeting sa BAPA. Kung man ang BAPA ka ng organisasyon na dari sa kanang kanbitaw sa kuryente. Diya. Labyo. Lingatin si nanay. No, nang misag daikag ko silang lakaw, maligog dagat. Di ko pwede kay dako kong pasalamat sa Ginoo bisan wa ako kauban nila ngaligog dagat. Grabing lipayan na kay nakasimba ko. Kay pila pa dya ka Domingo guys nga wadyo ko simba-simba. Kay das Domingo nagplano naman ako magsimba. Wa po ko kasimba kay mamantog dedication ni Dalton. So karon grabing lipayan na wadyo kabutangan sang kalipay na nakasimba ko kinalamian Diyos pamati. Kanang makakuan ka kanang makaawit ka pagdaig. Pasalamat sa Ginoo. Mao na proper response sa Ginoo kana bitang ijang kamaayo sa ating kinabuhi. Mao nang di jud ta magduha sa pagdaig ug pasalamat kanang sa pagsimba lagi. Pagdaig pasalamat ug pagsimba kay grabe ba jang kamado siya sa ating kinabuhi. Bisan ako maingon ko nga di man jud ko perfecto, daghan mga jud ko nahimong sala. Pero og mga jud kag kanang pasaylo sa Ginoo, kanang maningkamot ka nga tanan nimong mga di mayong buhat, imong baguhon imong kagalingon, kinalimian Diyos pamati. Kanang nay isahay lagi makaingon ko nga grabe na jud kog nahimong sa kay kuan magud ko. Paanjo ko guys, kanang imotira, gamayng kuan. Mag-imot na ko, magilak-hilak ko. Jadi ay, sakto na to hanggang share. Ni-share ako gamay. Kuan, ako maniud to sa ata. Kuan man ko giluto nila, kanang nay pork nilaga. Jadi ko kadyo kakaunog na nalibito gahi-gahi. Nakanahan ako na pa ko yung mangga. Kasi nakadahan ako na di ko yung manggang tinanugan. Kasi lagi sirig sa isa, grabe ng mga bajiha. Set out, tiri guys, grabe sila kahinga unog mangga. Nza kay ako di malagi ko hinga og mangga kanang hilaw bitaw. Mukaan ko na pero di jud kadyo kay nalagi ko hyperacidity. Mga nila kong gitagaan, halang pong gitanugan. Nza hinog naman. Nza, mo ni hangisuwa kay ilalaging gilutok 1 month pork nilaga kasi tatay lagi hilig ba dyan nagsabaw sa maunang mo na yung sudaan kanila may hangisuwa di say makarilit ha guys makanog kanang nai mangga isuwa sa luto alam isang nipis yung paghiwa kay kuan. Hindi ko kadyo kaingkit.
Diya guys, kinadaghanan jud kog hipuson. Grabe bay, nagkalamukat kay kanalaging nilakaw magkuko gani ha. Grabe jud murag giagyag bagjo agamong pamudyo. Dito ko kakaugon guys kanang karni na ngan bitaw gahi pa. Ang sabaw na lamang ko harong madali. Bago pa po ko ni kaon kuan guys kanang gahi-gahi kay sakit ang ngipon. Pila dito ka simana nagsigir dito ko gutmil. Dahil nganis. Magsabaw ra lamang ko. Mga hangtan ninyo guys, magdali ko kay grabe, dagang kog hipuson. Kay mamalag itong ganina ni Simba man ko niya. Hindi ba ito ko ganahan o ganang nay daghag kalat kay makalabad sa uo. Ingari mo gusto mong pamudyo guys, basta na imang lakaw. Si Tiri po din lakaw po to. Niya. Grabe, daghang kadyog kalat. Di ko ganahan magsudong ba nga na murag labad sa uning nakay daghang makita ang mga kalat-kalat. Mga naghamandani guys. Mangwang ko, manglimpyo ko. A few moments later. Guys, naluwi dyo kong nanay kay ganina lagi, din Simba man lagi ko. Dakoy daghang kadyo mga hinayhay. Kay gahapon ng labak ko, duha ka planggana, hinja. Naluwi ko nagnangan anidya ba kay tiguang nabadjas nanay, hinja. Karang nay, hebod dyo ko nagdali dyan si Dagani nagpamukas kay mga nilabahan. Manang, naluwi ko nagnangan na. Basa-basa pa man eh. Hala man nangyayhay. Hinadaghanan kong hipusin guys. Pero, karang hinahinadyan. Dagang hipuson. Naguganahan dagang. Kuan. Ganyan bunta guys, wala ko nakapanilhig. Kay wala itong nag-apas sa oras. May nisimbang ko. Ang ugawa. Sinanay, di na sila masaligan dyan. Mapay maghilo. Buka. Lalapin mo.
Kasi hatag ni nanay. Salamat guys sa ni-share sa ijang grasya. Na nihatag ni nanay. Hala, handa ko Di kan dinig ko ang guys, Singapore. Arang bisa mumuta. Lavender and body shampoo. Deep moisturizing body shampoo. Hala. Salamat di ay ni Ma'am Norlina Abdullah. Mo ni gihatod ni Mama Julie gabi. Karon pa ko kita dani. Parang Nanay Lita. Pero kay naman lagi bidaris family house ni Pudyo. Apil po dyan iba kagamit. Paano siya ka ng fabric conditioner. Hala, salamat sa kadyo Ma'am Rolina. Hindi dapoy kuan. Kasama ni siya. Lemon. Dishwashing liquid. Hindi. Dapoy sabon. Nanay Lita. Hala. Salamat dari Ma'am Norlina. Kay makatipid pud mi sa pagpalit og sabon lagi. Dako na ning tipid na mo. Dapoy toothpaste. Aron nakitaan pero kay ba ko wala gihatod ni Mama Julie gabi. Kay si Mama Julie may girumbudan ni. Ay balik. Parang Nanay Lita pero kami tanan mo gamitan ni. Salamat tayo dari Ma'am. More blessings. Sa imong pagka nag-iunanaon dari namo. Ano bisong bugata? Sa ibutan dari. A few moments later. Malipay ko basta mabot si Dalton. Kay makalingaw. Dalton. Mga bubur ba sa Liana dan eh? Mabitos Aliana dia. Mga bubur ba sa Liana dan eh? Kahumot mo kiss ko. Kahumot. Lamitag na po kayo nganit mo. Pag-iimo mos manong ri. Pakupakasli. Nagdira man. Pakupakasli. Dapat mo may ngani. Di pwede na. Hindi. Sa atas Ginoo. Kung nahitigtagaan mo, tiyan sa'yo mo ba dyan lagi? Bisag, unsa? Basta kay bata. Baji. Malipay ko basta. Baji magmalaki basta nga igsusalyan. Malipay ko. Anong ko na Dalton? Guro maglisid na ko. Kaya 40 na ko kapin. Kung nagbuburos doon ka, maganda-anda na magkorta. Pahiwa na. Diyan kayo naman ko ikuan. Makakuha na mag-70 eh. Depende sa imong bracket. Maabot o si tintag kag imong hug. Katong kinatasan nga hug. Mao to yung makakuha si tinta. Wa pa man ko pakasli. Diyan mga nakday ko. Pakaslan sa ko na dyan una. Dapat. Ikaw ay mo man ang kuan. Desisyon. Bantay dyan ka mamaali, busog ra ba ko. Mali magduay ni. Magduay og malabiag si tiniktin. Uy, kita ako ninyo ganihan yung simba mo. Dis Amerika. Pagsunod na mo simbahan, pagkuhan, yung sakyanan na pagagtukod. Nabot ta. Nakita dyan na yung sakyanan. Kami tugay, lug si Kinkin. Ikuha mo ko. Wala po. Dili ka naglawayan na pat dyan. Tulugan.